Asa tos bay dundon don. Kaniha jud ko nangita. Sige to baghambog nga mayo kay mo basa. Basta masakpan lang to na koron. Ah, tanaw gyud ako mayo ba to mo basa. May kumapasa. Unsa bay don? Unsa imong gingon mayo kay ka basa? Naon sa ka pre? Ayay. Unsa man gyud bay don? Kamo ka basa o dili? Ay lagi sa muka. Tamo na ni ron. Kung dili magkabasa mo, nga magsigil ka paghambog. Abot kay ka dos pikas barang kay magsigil ka paghambog nga mayo kay ka basa. Nya karon babasahon ka di ka mo basa? Kapuya ning ito kinabuhi oy. Pobre kay ta. Sus pwet ning mangguna ta gamay kay inadlaw. Igo oras pamugas. Sus paita. Init pa kaayo, ulan, mabasa ta, mainitan pag ita. Mapay manarbaho lang tag mga siyudad ani kay dag ko pag sildo. Graduate mo to high school. Namon to kay diploma. Diri ko paingon gyapon sa mangguna. Aganta niya, ang tusong to ni. Inaanay man itong pinabuhi, pobre man kita. May man itong mabasa. Sa amin bay dundon asa tos bay dundon ron. Dagko man itong grado, pustukan ko. Dagko grado. Asa tos bay dundon ron. Kaniha jud ko nangita. Sige to baghambog nga mayo kay mo basa. Basta masakpan lang to na koron. Ah, tanaw gyud ako mayo ba to mo basa. May kumapasa. Unsa bay don? Unsa imong gingon mayo kay ka basa? Naon sa ka pre? Sige mga paghambog nga mayo kay ka mabasa. Na ako'y babasa mo. Tanaw tog mayo ba ka mabasa? Agay. Basa. Ayaw kog sa muka. Basa ha. Ayaw kog sa muka. Tay. Tay. Basa ha ba? Mayo ka basa. Ayaw kog sa muka. Masya yung sa muka. Na ako'y babasa nimo. Basa ha. Oh. Ayaw kog sa muka. Siya yung sa muka. Basa ha ba? Tarunga basa. Ayaw kog sa muka. Mauna ni ron. Sige ka paghambog nga mayo kang basa. Basa ha. Basa balik basa. Basa ha. Balik basa. Ayaw kog sa muka. Na mauna ni ron. Kung dili magkabasa mo, nga magsigil ka paghambog. Abot kay ka dos pikas barang kay magsigil ka paghambog nga mayo kang basa. Nya karon babasahon ka di ka mo basa. Sana unsa man taon ni oy? Mauna ni Ron. Mauna ni ron. Nabasa ng anak ko. Mo lagi. Ako ipabasa na mo basaha lagi. Ayaw kog sa muka. Na mauna ni ron. Kamo ka mabasa dili? Kamao. Oh, basaha. Ayaw kog sa muka. Na mauna ni ron. Dili di ka basa mo? Ayaw kog sa muka. Na mauna ni ron. Unsa man gyud kamo ka mabasa dili? Ayaw lagi kog sa muka. Unsa man gyud ba don? Kamo ka mabasa o dili? Ayaw lagi kog sa muka.